Hello, may buntag tanan no dinha sa mga papang. Medyo gaulan ron nga adlaw, so wala ko ka lakaw-lakaw no. So karong adlaw ato na pong padayunon ang lakaw sa kabag-uhan mga papang no. Bisan gaulan, wala na nagpasabot nga mulakaw ta, bisan asa ta dapit, basta kay ang ato ang panguna-una paingon sa kabag-uhan. Gamay lang pahinumdom, kini ako ang vlog no, para kini sa mga 18 o mga hamtong na 18 pataas ang edad no. Pataas ang edad. Karong adlaw tuguti ako sa paghisgot no, kabahin unsay dangatan sa usa ka adik nga tawo. Una, tungod sa iyang bisyo nga gipangbuhat o sa akong bisyo mismo no, sa akong bisyo sa akong kinabuhi nga gipangbuhat sa dugay na kay nga panahon ilabi na sa druga no. Adunay gud say kabadulungan. Una, kaning gitawag nato nga prisuhan. Kay kani siya nga mga butanga bawal maguni siya sa ato ang lugar o sa tibuok kalibutan no, kaning mga illegal nga mga druga no. Bawal ni siya sa ato ang gobyerno, sa ato ang pamalaod. So munang ang tao masakpan niini dakpon gyud dahil prisuhon. So ako usab ako anak ka biktima no, na priso po ko sa akong kinabuhi tungod sa druga. Tungod kay wala na ako gipamalandungan kani adto nga padulong dai ko diha. Padulong dai ko sa prisuhan. So dako kay na akong mahay no. Pag priso na ako tungod sa druga dito tingkagol yung prisuhan no. Tulo ko lang akong luha dito sa kalisod, sa kamingaw sa akong pamilya, sa akong mga anak, sa akong mismo po nga pamilya no. Ug dito na ako namguhan ang akong dako kay nga sala na ako nga nabuhat nga dili da ito angayan nga ako buhaton tong mga butangan no. So usa to siya ka experience nga nakapaligpon sa akong kinabuhi no. Nakapaligpon sa akong kinabuhi nga dili na jud ko ganahan mahisukamod anang bisyo sa druga no. Kay dili lalim ang akong taingnan. So mao na siya una, mapriso ang tao kung naa siya dra nahilambigit siya sa bisyo sa druga no. Ikaduha, yung dili siya mapriso, ang mahitabo niya marehab siya no. Kay unmanageable na ang iyang kaugalingon, dili na siya makamanage sa iyang kaugalingon. Kunya ang iyang ikahatag sa iyang pamilya, sa komunidad, sa iyang mismo kaugalingon mao ang kaning kagubot. Wala na siya gadala og kalinaw no, kagubot na problema na iyang gidala at problema na siya sa katilingban sa iyang kaugalingon, sa iyang pamilya no. Unya maabot na sa punto nga wala na niya na manage iyang kaugalingon. Wala na ligo-ligo, hugaw na kaayo, dili sa kabalong huna-huna unsay sakto ug dili sakto no. Dayon pataka na lang sa kinabuhi, pagdala sa iyang kinabuhi nga diin maoy gadala og kadautan sa iyang kaugalingon. Unmanageable na siya kayo. So there is a great possibility nga that person ibutang siya sa rehab no. Ang rehab adunay duha ka butang no. May worse nga marehab kanang mga naapektuhan na gid ang utok. Kay ang kuana ni sa druga no, ang iyang epekto sa druga kay punting manggod sa panghuna-huna sa tao, ang utok sa tao no, gubo niya ni. So katong guba na kay panghuna-huna, abnormal na ilang pag-treat sa ilang kaugalingon. Mo na to sila no, gina-injection na sila, gina-maintain na to sila tambal no. Kay the way they think, marag guba na po kay sila mo istorya, dili na mao, dili na wala na kasali mao. So ang man aggressive pud kaayo, manakit na. So mo to sila gina-maintain og injection na no, og tambal. Mo na siya usa ka extreme sa pagrehab sa usa ka tawo. So na po yung rehab pod nga other side
nga i-rehab. Kabantay mo pag sample no na ay bagyo, guba gyud tanan ang usa ka lugar. So moingon ta nga ato na siyang i-rehab, meaning ato na siyang proteksyonan, ato na siyang limpyuhan, balihikon sa normal unsay nga damage din ang dapita no. Mauusab sa tao kung na unmanageable na siya ang kaugalingon, i-rehab siya, paamguhon, ihatag kaniya ang mga inputs nga para mabalik siya sa normal nga kinabuhi no. So muna siya other side sa rehab nga dili kay extreme, ipa-realize ra sa iya mura bang i-detox lang siya no para mabalik siya sa normal nga kinabuhi. So muna ikadua no, una unsa to, mapriso ang tao kung mosulod siya sa bisyo nga droga. Ikaduha, marehab siya. Ang ikatulo, kamatayon. So ang tao nga mosulod ani nga mga bisyo no, kung di na nila maagwanta, di na sila katik og drugs, makurog na sila, mahalusinate na sila, na delirium na nila tanan nga mga sakit nga kanang istorya na lang sila, bisan walay tao makakita sila tao, bisan nga gilanat sila mga inana na ng sitwasyon no. Dayon labi na kung mukurog na gyud kung dili makatake no, naay posibilidad, dako ang posibilidad nga kana silang nabutang anang sitwasyon na maghikog. So munang ang ikatulo kamatayon no, dili lang literally maghikog no nga dira ra kutob, dili ang usa ka adik iya pud gipatay ang iyang future, iyang kaugmaon, iyang relasyon sa pamilya nga nindot kay iyang gipatay, iyang relasyon sa iyang amigo, sa komunidad iya pong gipatay. Gahatag sa o dakog problema po no, dili lang yung kamatayon nga mo suicide sa, kung dili daghan sang gipamatay nga mga maayong butang ilabi na sa iyang future no. So mauna siya nga akong ipaambit rong adlaw no nga munay dangatan sa usa ka adik nga tawo, prisuhan, rehab ug ikatulo kamatayon. So kining akong pahimangno usa lamang ni siyang kapahimangno no nga kita ilabi na katong mga gaantos nga mga adik nga ganahan magbag-o no, ato nang tagaan og kahulugan ug ato nang tagaan bili ang atong kinabuhi sama sa usa ka tawo nga nangalos. Kabantay man ang nangalos, kung kada adlaw na siya nangalos dili na siya ganahan nga maatak ang tubig, mutulo ang tubig, masayang ang tubig. Yan ang ampingan nga dili gyud maatak ang tubig no, mutulo. Kay ngano para niya every drop of water is importante kayo, kay iya man ang gihaguan. So iya man ang gihaguan, iya nang giproteksyonan, kay kapoy ang pagkalos no. Mausab na sa tuang kinabuhi nga kung ato nahigugma ang atong kaugalingon, love na to ang atong kaugalingon, gitagaan nato importansya atong kaugalingon, atong pamilya, atong espirituhan hong kinabuhi no, ato muna siyang proteksyonan ang atong kinabuhi nga dili masayang. Kay nga no mga papang, gamay lang ni siya nga pahinumdom ang atong kinabuhi. We only live once dinhis kalibutan. We have only one life to live dinhis kalibutan. Manang dili nato sayangan ang matag irog sa tuang kinabuhi dinhis kalibutan. Ayaw mo to anang maingon nga lami guning ato gud panghimuslan ato, inom ta diri, druga ta dito, barkada ta dito. Ayaw mo to ana, kay usara ang atong kinabuhi. Kung magsige bisyo ang usa ka tawo, ang mahitabo gipamaba niya iyang kinabuhi. Pero ang tawo nga walay bisyo gani ang iyang kinabuhi, iya pang gihatagan og gihigayon sa pagpuyo nga taas. Mutaas pa kay iyang kinabuhi no, taas ang iyang puy-an sa iyang kinabuhi. Ug kanang dapita, dako kay natong pasalamat ana no, dako kay natong pasalamat ana sa Ginoo. So mga papang, dinhi lang ko kutob, manginaot ko aduna moy napupo sa ako ang vlog karong buntaga, ug palihog lang pod share sa uban, para naapod sila mapupo no, ilabi na katong nag-antos nagsakripisyo nga mga adik ka tawo nga ganahan magbago. Ipaambit ni nila, dili nato ikaulaw no, kay kini tabang alang sa kayuan sa tanan.
kini lakaw para sa atong kabaguhan. Dagan kayong salamat ug magkita-kits na punta sa akong next vlog, mga gwapa, mga gwapo. Ayo-ayo mo sa inyong trabaho, ayo-ayo mo sa inyong mga lakaw, sa inyong pamilya, ilabi na sa mga nagbiyahe. Dagan kayong salamat mga gwapo, mga gwapa. God bless us all.